Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys, para sa inyo. Maayong gabi sir. May gabi, sir. Oh, sa atin pamati. Kanang lawas, sir. Ay, Kain ng lawas. Kanang, kung kaunuran ba? Kung sa manong kanuran. Kanang sakit man kung ginatusok from tuhod to tiil, to likod. Magpas mo sa kusog ba? Saba. Siya pala. Pero karon na dyan eh. Naapoy ubog Karon lang. Oo, karon lang. Gapon. Wala man ni kahapon. Karon lang. Naapoy ubog sipon to, dili man dyan kaayo. Ay mo din lawas iba. kunin mo. Oo niya, Wala pa ka kasulay mo ipoy. Wala, Walay. sa kamot na ko, ug sa tiil na time nga nag-anaalag katong kamot no, pasma dyan ba? Tiil na po. Murag lami higda, lami matog. Kana dyan. Murag ana. Yung init yung akong paminaw sa akong mata. Kung init atong mata, murag halang. Kana. Halang. Ilitura na siya. Ah, Basta sa mata ha, nga murag. magsapnot na na. Nara na, dapat sa sulod. Oo. Medyo siya mukuhan, ano ba? Na mawara po, depende ko sa kondisyon. Sige. Sige, sa pagyod. Ako na lang bala sa uban. Ay, kana bala, sir. Kana bala pangita, sir. Sige, sige. Yeah, hinay-hinay tagundag basag hapon dibi. Kana yun, sir. Dapat. Hinay-hinay lang kung nila, danga ditso. Lagi. Dangan Ay mga tanak sa kod, di ko pwede mabasa. Mabasa ta buntag lang. Kaya pag once maningil ta, sus, Tingin suda dyan. ano, namay, hospital po, tambal, magina. Agapa na lang yun, samtang sa'yo pa. Ano, so, sige, so, lain yung lawas ni sir. Mga sa itong balay na to, sir. Sa Dato Compound. Dato ko pa, basta na kay shout out, sir. Taga Shout Dato. out sa mga taga-Datok, sa mga silingan na mo, sa among mga amigo. Doon na ila kasauran, Ah. Dina, ila sa pa sila Ayan Perez, kana mga solid na mga amigo. Sige, sige. Kung magsakit mo Mama guys, ug papa. Mama o papa, shoutout sa akong mama o papa, basig ano, naamoy time, pwede na punta din apohon. Bon, We will find out sa ano. dili lang kay taaso ng agwantang lawas. Kay, Lagi. lisod ka ng, kaya pa man. Lagi. No? Ano yung batasan na to, no? Oo. O na ikuan sa Pinoy. Kaya. Pwede pa na eh. Dala-dala. Mamerti ta. Tol pa. Mamista ta, kaya pa na eh. Wala lang. Tinod Wala lang. Sige, so shout out sa taga Datok Compound, Yeah, Vigo shout City. No, God bless po sa inyo na si Sir Dire. No, na dili na kita ni mulingkod, ako na lang gihangin kay nagyugpos no nga. Lagi Init nalugnaw man jud. siguro. Init man tang panahon. Pero mura magitugnaw. No, gipanugnaw po sa tabangan na to sa sing mamayo yan pa din. Mamatis Yes. sa lawasan. Siyempre ino pa na sa pagkampus Ginoo. Yes. No, kay di man makaya ka kulang. No, niya. Siyempre sa tanang kamuduol sa kuha. Manikamot ta, no manikamot kung mamaayo mo kutot sa kumain mo kay kahit kay nato ginapamatis sa lawasan. No, niya. Ako gani murag hapit na muro kung tingog singot uga kan. Alang so tabang ilang po kung yung mas strength po ta kay Yes. sao man nga. Ano lang. Sana lang mag-ilot sa tuwa. Siyempre, sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe, comment, Yes. like, and share. No? Para dagang masayon, dagang po itong matabangan ng shoutout po sa followers sa Facebook page, sa kong TikTok, YouTube channel, o sa lahat po ng mga OFW. God bless po. Ayan. Sumusugod ako hilot guys, shoutout po. Dato Compound, Yes. Vigo City. God bless po. Sige Sige. po. Wala to sa, tangan na mo saan ba? Kulob na sa. Ano sa kalas na hilot? Wala. Nahilot ko kanang sa mga massage Massage. ganing ano, mga 3 months ago. Okay, man. Ako. Unsa ni yun ano? Ganito, init man eh. Ano ito, baka na murag nito lang murag. Init mo na. Oh, bako diri oh. Gusto mo na. Baka na po. Oh. Di magkamainom. Di na jud ko kainom sa. Maayo kay dito ba inom. Saan na? Saon? Ay, tinura ka sana. Yes, sir. Saka gamay. Dari ko to. Up, ya. Nakay kalentura, mapakaurot. Tuwas. Init kayo. Mo nang ngalain imong lawas kay gikalenturan ni ka. Hospital na, COVID na. Lagi. Puso ra ba kayo? Ambot lang kakaroon, dili na diktiran.
Wala naman lagi mahila. Ayun Wala si naman. Bibi, no? Nga di gawas ang plema, no? Uy, kainit nimo. Ini ko man ro, kuan, inom ka galaksan ni Parubio Gisik. Pag umaginom nimo, manihapon, ha? Okay. Managing tambang. Nangiro ko. After 4 hours, usbi. Alaksan o isa to? Bayo Gisik. By Jessic. Oh. Ah, Ito, Oh. Uy, Mm. kung ano naman yung papa? kasi pangan, sir? Jomar, sir. Jomar. Jomar deliver. Ako. Sa lawas. Gani, grabe yan kayo. Ng kaso. Ano, guna siya, hilig, guna siya ganang kaya pa, kaya hindi. Anak mo guna iyaha. Sa di na Oh, kaya. fudge. Sir, ow! Mahulik sa Ah, ilaila. Ow! Hindi, uy. Man! Oh, dito. Dito. Ah! Ano na dyan ka pa sa sero? Ah! Sakitan, Ah! Ah! Wala, yung hilot naman. Para matanggal ang Dito, eh. sakit. Okay? Eh, sir. Kung sa tayo ng anak. Ah! Ay, Wala pila. man. Tigihilot lang. Ah! Ano Dito, ka eh. no? Ito ka na. Hilot, pamahot na. Diray pa lang, isakitan na. Dito, eh. Kapay daghanan ni sir. Lagi. Hoy! Ayaw si Hilak, gikuan man si Papa ni mo. Ah! Ito man ang gitabangan. Ayaw man na. Si Hilak ba kayo balik ng kanto? Ah! Dito, eh. Sakit. Dito. Pero pag buwan na, wala na pud na, oh. Okay. Wala na yung lawas yun. Kumbaga na finishing line na. Ang gani. Wala na mo na, inigikap. Ako ito Di yun. ka ni mga kuan mang good ka na sige. Ah! Sige po na siya siguin. Isa ka todlo raw. Dito, eh. Sakitan na siya. Ah! Karoon ba ni napislit sir? Kalau ah! Dito, eh. Sa- Naipon. Ah! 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 Kita sir, eh. Punta gamay. Ah! Oh! Dito, eh. Oh! Ah! Ayaw si Hilak, gikuan na si Papa ni mo kay para makuha nga maayo ba. Oh! Mukha niyo sa kung ano mama, ting ulam, Ah. init sa Ay, wala sir. isusunod. Dito, sir. Ha? Dito kayo. Kalutura na, wala. Di nakakuha ni mo ang, kumbaga, immune na, kung kaya. Gani. Dito, eh. Wala ka mga alas masasa. Wala ko ito ginaan. Sakit tayo. Wala ko gibaliin. Ano ba? Oh, naikuan dire, panuhot na dito. Ang uban biasa, magamit pagkahoy, bato. Para masakitan ka, kamot rin. Lagi. Ah! Sorry, sir. Ah! Ah! Para mawala na ka. Kasi gaan na sa lawas. Ah! Uy na! Uy, sana mapudi isa sige Hilak yung Papa, sige pudi siya nga. Wala man kay na naman si Papa para maayos si Papa na. Kailangan na siya mag para intulog ang niya kung paano. Lagi, wala pa manager. Ang puti. Lagi kaya-kayahan lagi ito. Pwede sakit. Ah, Oh, sakit kayo. Ah! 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 punta gamay. Ako, hindi na kahilit na. Ah! Oh! Oh! Sa hawa. Oh! Ah! Hindi, uy. Ah! Uy! Oh! Saan man yung isa? Gikuan naman si Papa kay gihilok na. Hilot man eh.
Real ni mo kanina o gihilot. Oh, mamaya wala na oh. Kira sir, Ohoy. magpaganay kay Mga okay, matay. Now na ikon different sa mga lamig nga ang mga hilot. Ayun, ako. ilang. Gani. Ano sa ang pulo lahi pud ni siya ba? Mamanday karong pagkanong buntag pagkagabi maligo. Ligo-ligo. Oh, Sila do kay pampon mo ipin. Okay ra da ha. Sa mong kasig. Diba na pagkapot. Kondisyon magagapon oh, mo na no. pero mabatian ako nig maligo ko. Wala na kabantayan. Kanang sakit na akong awa. Ginagmay na. Ah, Adugay pa. Kaya pamampot. okay, sa una tong Maynila pa ko naalam, gusto ko na magdulag hapon. Problema mga na to pag mo ipix Pero siya. maligo ko, Ah. nanap ako singhot. Kaya gid ka. Dili pa ko na pahulay. Pero wala man ko gibasi ana. Gani. Mo na Jumar, usbad jud na Jum. Dili ko lang may problema nung magdula ka nga na. Bahala kapoy ay sige di. Oh. Punas siguro. Oh. Hindi na bet ang mga teenager. Oh. Bisan asa ra mo tapos litan eh. Nay uban gani nga bali-bali pa ka. Manila mabakada sa kanila. Ana, kung katak-prak, katuk big maayo. Oy. Di kaagwanta nagkong tao na to. Pero inig ka Dapat mo man man. mo Israel o. Dugay na na. Last year. Dra mo gud ang muang simbahan. Mao ba? Kami jud kami. Sa nakuan. Wala kinsa ning. Ay. Oh. Mo na yung maigsoon. Yo kay son. Ay, balisa Wala sa ko'y imo mama, wala ko'y papa, wala ko'y son. Kuyawan mo. May pa mo. Strong kay ka nga pagkatao May kay. pa mo, kay namo tanan. Uy, unsay na Ya, ang spoil pang uban. Broken family mag-good meal. Ako di mo ko broken, pero wag gyud tanan. Ayun, no? Di ko di mo ang 2 months na ko sa tiyan. Patay na kong papa 2 months. Ano kuyawan, no? Igo lang gyud ko kay mo kay para manghihilot. Kuan, anak. Ako yan. Bawi na lang kay na May anak. Ano kuyawan? Ibasa niyo na kahapon gabi. Ha? Hapon gabi ginabasa ko ng bata. Ano mo? Punasan. Iyo. Subong ako yung subong. no? Ang gani, dili na ganito. Oh. Mapatag madako bawal na. Gani. Sa kuha. Ay. Na sa usam. Nay mang nangayo. Kasi magpahilot. Alay ko kuha bitan di. Ay, ikaw na lang, Col. Ay ko lang sa Isa boss, man. alay ko kuha sa ice boss. Ay, Oh, eh di ako kagunit di sa na ka ice. buok. Di mo ka mainom boss na. Mag-explain ko sa mga boss, paminawa ko ha. Ha? Yes, sir. Oh. Asa pa? Kani dire ko mapakamasayo. Pila ka Kani ba? dire mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Okay. Ano na cellphone, ilalam nyo na. Asa? Katong ilalam cellphone. Ya, unsa. Kani balay sa uric acid, kani sugar, ha? Okay, sir. Uric acid, Asa? kani sugar. Wala. Malamang karon pa mo kadungugan ni. Hmm. Uy, may mangihilot na explain pa. Wala. No? So kaning uric acid na ang sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog, mo to maigo ha. Ah. Majority sa mo inom sigarilyo kani maigo, stroke, mild stroke. Wala na. Kaya magkamainom. Wala na, sir. Diyos lang, meron ba kay Gridos sa bugnaw, no? Kadalat ko dyan, ay, grabe na. Kinasya lang yun, sir. Continue na, sir. Kinalang, sir. Pero ba na natanda? Karon ba yun? Wala pa mo tagaghilot. Kita, uy.
Yung sir, ni action ng kanang Bikog, na sir, oo. oh. Ay, Gaya magkuhan, lang, sir. tulog man imong dugo. Taoy. Gaya lang sa kita sir. Ay. Pero manam kami nom. Wala na, wala na. Ah. Iwas na pasayan alimango ha. Oh. Mm. Wala. Dami na Panagsara kay man mo ang na yung dami na masaka na tong uric. Pag masaka ang uric na to, more than 500 mo na mag-high blood ang tao. Kaya ang dugo ungot na. Inay ang daloy ha. Nakadlok. Ah. Panagsara man ang pasayan. Kami na ba sa Ah. mahal ka ng pasayan. Ah. Ay, kita. Oh. Ano siya, osteoarthritis na kanya kanya. Ah. Ay compared sa mga lamang loob. Sir, Kaya. sir, nabi. Dili, oy, dili. Ay kay pangusog ko yun lang, pa yun. Sir, nabi ko ba? Street, ano? Ah. Pwede na mabungkag mo. Kundi, Siguro pero dili ilan ka. Dili pa ka kuha ng uban nga manghihilot siguro. Oh. Naman pero dili di pinali ka ano. mo ni siya nga nag-contact. Atong dugo ni Sticky, magod. Sticky, mo ni pinakakuyo. Rami nang matulog sa daran. Hago, ibasa. Wala kay Biko, grabe yung pagkagabi eh. Naghinay kondisyon, atake yung labas. Mo na sa atake. Kita. Kanang bikog di ay no. Kasi gara na mo, wala nag-relax. Ayaw hilat na. Ah. Ah. Dili lagi dili. Madi, natin na ito tinaton. Grabe sa dito. Ah. Wala ba ka mainom? Wala na gid yan. Ah. Ay wala na kaya na siya nag-inom dyan. Miss ginawa Wala na siya. Wala man si Papa. Uy, Sa lugar ka sir, giyak 5, 6, 7 days, kalugar ka, pili ilang anak, balik ha. Oh, sige sir. 5, Sige. 6, Kay 7. grabe mo lawas. Lagi. Gani. Tagsara ko mapabalik kong tao, pa din ako pabalikon kay Oh, ba? ano kami. Pero nga na mga pas mo pabalikon ko na. Ah. Isa pag taga-jinsan pa na siya. Ah, sige sir. Kung mabalik, ana report. Oo. Man amo. Balik. Mas lamang mo kay dool. Mm. Kay kwan kay di lang kay na to tinodon kay. Kung tinodon na to kasi Lah. Tayo na dyan. ay di ko mamatay. Ayaw pa na mamatay. Nanto ganito dito. Murag mamatay. Mura lang. Murag matang mamatay. Normal ra man akong hilot god. Pero gaman. Ito. Kani soft drinks, kape, juice ha. Oh. Sa ito dre? Soft drinks, kape, Yung sa ito sugar. pangan dre? Sugar, very good. Sugar. Sugar talaga, mga pe. uric acid. Kaon na, kaon yun. Taka na. Soft drinks, Yun na lang, baka. Wala na. Maya ka din na mainom. Ako di na dyan kay na arthritis mo ko sa una sir. Ah. Pero namiro man natong dangon ka na magpasagod to hapon gabi ha. Mm. Oh. Kay pas mo na. So, Pero kanang dili ka kaligo niya, udto na ka maligo kanood. Tukod na. labing dugay na ng alas 9, alas 10 hangyo na na. Dapat wa pa alas 8 nakaligo na ta. O di ka mo lakaw alas 8. Okay? Ayun. Apa? Susah lawasan. Ah. Ah. Hindi na sir. Di ba dili. Wala uy. Ah. Nagkuhan si Papa kay sakit iyang feet gani kailangan galing siya. Ilan tinodon? Ilang yun sir. Tinodon ta ni Jesus. Ano Tama na na. lang nanahinayon na lang siya ya pagka balik na lang jud mi diri ah. Kuhaan na nato ginamagwangan. Mo ni dito sa mga pas mo. Gani. Pas mo sa kusog. Ah. Ay. Ah. Ah. Kay. Ah. Yan yung osteoarthritis. Bawal ani itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango. Ang last, si balot. Ha? Ah guys. Mo ni sa osteoarthritis. Pag mudakon ni, mo ni hinungdan nga ni magsungkod ng tao. Nga wala mo to sa may stroke. Lagi no. Tungod lang ani. Sakit mong kudri. Oh. Kayo gisa. Masakit na sa pagmabot ng panahon. Lagi no kung di magapan. Ah. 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 Di na kayo ano. Yung ilag man ka nga. Sige magkita sa Ayaw taka sa mga papa. Ah.
Di na nato ni tinudon. Ay, alam yung titipay. Yung malugi po kasi di na ko tinudon. Para maayo lang si Papa. Mubalik mo kaya pag Ana ramang good siya basta magulo na kay bation. Para Ano, matanggal ni yun. arthritis na ano. Balik dyan may ay kay para makuha na siya. Ayaw na yung kuhan. Pagka gamay. Si kani manggod siya Pagka kay gamay siya. init, Ah. ulan. Siya mga ginasugo sa iyang mama. Maunang Init, init, ulan, ulan. motor niya. Siya ginasugo sa iyang mama. Mauna siya. Kalma na. Pajud mamahaw. Kung nalay tambalan na. Makainom na ya. Man, kaon, relax. Ganyan. Ayun na. Lapa. Apit no. Ano kayo, magkikumuhamag ako. Sulit din mo Okay, kayo kumamandong. Ditaw ay. Sulit yun ba no? Hindi ko ano Ah, lang ba? Unsa po nang Ang sa sa mga... niloto ni mo sir, pareha na po sa kaulahi na po. Alay, Mas exaggerated ako. grabe mo ah. Eh ba, natog na po. Parera na trabaho ah. Sakit. Tanawa akong video ngayon kung wak man muliho ang uban. Tulog na di ay. Anong nang wak man Basta muliho? daghan kayo Nawa na nag-subscribe. uban o. Uban, muliho. Ngayon mo. Ngayon muliho. Imo, grabe mo kayo. Grabe kayo kalihok pa. Wala na. Giayo si Papa, giayo. Anila naman mo kung sa papa kayo. Wak man ako gitinood. Yung ingon to sa manghilot to pa no. Saan to manghilot? Ang gitinatawong nga. Nya ako, di na po di patarong. Di ba? Ano, malibog lagi ko naman. Ano man na. Siguro sakit ay. Dahil mo to manghilot dito sa Binang naman. Dapoy ubay Dili man tarungon. Mm. Nya ako, amingon po. Boss, ayaw po kay tinod ah. Sakit. Sakit. Mora ka ako naman nagipantulak-tulak. No? Mm. Ikato dyan nakusgon oh. Kusog naman di kayo. Sakit mo dyan kayo siya. Pitik nga lang no. DM po to. Dalo na ko to diri. Dapat jud to magtiga-aw jud to pag-ayo. Doon ra kay ta diri, kabalo pa lang ta sa una sige Sa bala una. diri. Ito wala. Nagitinodan siya na kay. Simuhilak ka. Sakita dyan. Tay sakit takit. Pero pati nga lang, mabalik mo yun ang tao sa kuha. Sige sakitan. Okay. Ano mabalik mo sila? Nga itabi pa jud ko, no? Lagi na itong may ubo, ay ko ang pagit sa Ha? doktor. Kasi mo tayo sa iyong pang. Dato ganito diri pa maayo. Giayo gani si Papa mo. Ay po ka oy. Kani ako nang gitarong dire kay importante kay nila pinagabi kani pangiron. Lagi. Importante. Di naman ni tarongon eh. Pila na lang ka kuan. Po na. Ani anak-anak. Ito lato. Importante kay ni pangiron. May tag sa sinta na. Layo pa kay sa sinta. Ang sa sinta gani maningkamot pa nya. Mangita pag bata-bata. Si Mampod, yubo po. Ba, Ugma mag mag-ubo na ng mga tao, libutan. ganit na bisag asa ka mo adturon ba. Ato hospital, sus. Puno. Pulo. Kwan. Ubo lang ang kwan. Para man na, ubo kalintura. Nya ang doktor kapahilot. Ang doktor kapahilot na sila. Home service lang para di mo ina makita. Oh, silip, silip. Panagsara mo ng doktor nga magpa-doktor. Maginom tambal, kaon, tulog. Nga 4 hours, usban ha. Wala na lagi mo ko mong papa.
Ah. Kasulay na yun, sir. Wala na ako. Sakit. Tangan, papantay ako. Sakit. Medyo pinakasakit yun. Nakila ko, taga Santa Maria. Unsa Maligo na. sa unsa gisakyan ay lasakyanan. Nasa lagi sakyan. Ha? Dos, tingog kay Ricardo. Hayang, hayang. Nibangon man lagi. Mas lagi hiloto ng hayang, sir, kaysa likod. Patay. Dili ko namatay, kay Sure, inuman ako. kabalaka. Mas lami hiloton. Ang gani. Patay. Mas lami iluton. Init na ko siya. Ursa na. Hindi na sa ursa. Kinanara ko na balik-balik. Oo, jud. Kailangan mahurot o kainit. Ngayon na magtambal. Nagsarko lang naman dugo na. Tambal, kaon ako na. Relax. Hindi ka tao. Katawa lagi na siya. Palingo ko doon sa mata sa kadagan ng nihilot niya. Kinira ko doon sa nakakatawa nga. Sakit nga katawa. Parang gwa. Saba, uy. Katong na ay, katong nag-COVID ba? Talagang kaya nadadari. Sus, tagbo kung pangita panghimong-hilot at huwag mong hilot sa Nawa mga pa mga sila nga. Hilot ka konser. Awag dilo. Ano yung pas mas kusog na? Kurog yun. Maligo mo na ba? Paguli sa balay, di ka trabaho. Hilot ka ng kapit ng pas mo. Depende lang sa conditions tayo. Dili pa dayon-dayon Ah. na trigger ka mo. Hindi lang sa Ang tagamay. Hindi lang sa sakit yung kisa. Ha? Sakit yung kayo. Sakit sa gayo? Ay, imuha man eh. Imuha man eh. Iligit tinagan. Ito na yung panino, kaya naman siya sa kalintura niya, kung humihilot pa dito siya. Pero wala na yung kalintura niya, magpahilot na, kana. Magkuhan na. Nasubo. Nasubo. Para sir. Minom ka tubig, kasi Ow! Saan ang hilotan nila? maapil mo ang tanaw. Kanang robot hinto po ba? Hindi kakatay ba? Ha? Ano yung mo kung nasa mga sats, no? Nga na yung mo kung japon. Anak ka na ba, pero ang mga points anak ba, murot. Mo na ikon diya. Kanang ko pamusog Ay, ni nila ko. sa... Kanang pamusog na. Hindi na. Lain mo kay kananaon ako. Ngayon mo. May Saan mo? tumahilot. Saan mo ito pagkaluto? Uy! Relax, relax naman. Color yellow. Blue. Ow! Ay! Wala pa ka nakainog tambay ban, Jom?
Ano, pas paano man? Ang pasmado man no. Kailan yung pangutot, kay plus 100 yung pangutot. Wala, wala. Joke lang.